kog yaw-yaw kay dugay ka istanan sila nag Hi guys, ngayon nandito kami sa bayan kasi yung mga pamangkin ko guys may schedule ngayon sa National ID kasi hanggang pulis na lang po yung ang last day na lang po sa schedule ng National ID. Ngayon ay nagsaing kami dito sa shop kasi yung kanin gibili nila doon sa bahay guys. Tapos yung ulam din na niluto ko kagabi gibilin sabdi way sudan nagpalit na lang po. So karon guys mga una sila nya si kog yaw-yaw kay dugay ka istanan sila naglihok unya. Pag-abot na ko dire nangita og sudan wa pa naglungag sige na hinog smile di naglagot ko kinsa di mapungot ana nga nagdagan ang oras. Oh, so karon guys nangaon na sila. Mga to pa mi sa munisipyo karon mag 9 o'clock na. Tapos doon ako sa Bilyadona guys kasi nagpa-develop ako ng mga picture nila. Ang mahal pala doon sana sa Genstar mura lang kaso nasira yung printer. So ngayon guys kakain na yung mga pamangkin ko. Ngayon guys hati-hati na lang yung ulam kasi kaunti lang kakain na sila. Ayan si Chacha. Oh, ayan yung si Baby guys. Tapos si ayun guys, kakain na sila yung ulam na binili ko, munggo tsaka may pansit yan guys. Ayan si Bibi. Ito yung ulam na nabili ko guys. Munggos din mo. Akong ingnos papa. Tapos ayan si Laika guys. Ayan si James guys, ang hinapay niya murag si Dr. Jose Rizal na pilit ka istanan. Tapos si Bibi, looy kay si Bibi, gutom ka na be? Paniguro mo kaon kay mautuhan ta dito. Ayan guys, yung mga pamangkin ko na minsan nagkakainis kay gibilin ang kanon, gibilin ang sudan. Di karon na utuhan na me. Ayan guys, tapos na kumain si Laika at saka si James. Ayaw niyang kumain ng munggo, itlog lang iya ha. Mamaya-maya aalis na kami guys. Maglakad lang yan sila papunta doon sa munisipyo kasi malapit lang naman. Maglakad lang siya hinay-hinay kasi daanan ko pa yung ID doon sa shop din. So, ang ingay kasi ayan si Ariel guys oh. Ayan si Ariel. Gumawa siya ng handle sa lagari. Yan yung trabaho niya. Si Aljin, iiwan lang muna namin dito sa kanyang papa. Tapos kami alis na, yung mga bata maglakad na lang yan sila doon hinay-hinay sa papunta sa munisipyo. Tapos ako daanan ko doon sa Bilyadona yung picture guys. Ngayon tanghali na talaga guys kasi gabi pa lang sinabihan ko na dalhin yung ulam tsaka yung kanin. Tapos hindi din na, sabi ko magdala ng bigas, magdala ng kanin, hindi dinala. Karon naglungag pa pag-abot dire unya alas 8 na paglungag karon mag alas 9 na unsa nang orasa nya nagpa-develop ako picture dito di lagot kay ko naghihisip kay kadlawon pa ng mata pagkahuman inaning orasa mahuman sana lang yan cha sudan cha sudan ba ang mahal pati ng pagpa-develop guys. Akala ko kasi mura lang, ang gusto ko kasi ano yung 4 person sa kanila bawat isa, parang ipagsama na lang ba sa package nila sa 2x2 at saka sa 1x1 ay bawal daw, hindi pwede kasi bawat person ano talaga by package ba. So medyo namahalan guys kay doon sana sa Genstar ay ano mura lang, kaso lang nasira yung printer, sabi niya doon ka na lang muna sa kabila. Kaya yun nagbalhin ko guys kay para mahumanda yon nya mauman lang daig hapon mahal. So ako na lang balikon kay dugay man kay white background man siya bali mahal gyud. So karon guys kay nanghugas na sila sa plato. Guys nanghugas na sila sa plato, very good di ba? Oh si Chacha. Tarong ay mo bok cha pag ipit siya kay mura na ka og kuan minyang. Tapos ayan si James, si Baby, si James sumana paghugas. Hay man si Laika. Gawas na mo diha kay maghinay-hinay naglakaw sa munisipyo. Aw. Katura man dito akong ikuan sa motor dito mo maghuwat. Kay mo agi ko ngadto sa kuha ko sa picture. Si Aljin guys, tingnan niyo ang mukha. Sabi niya, uban daw siya magpabaksin doon. Hindi naman magpabaksin. Pupunta naman doon sa National ID. Uban ka Aljin?
Balikon ka lang na mo ha. Ang unsa man ba? Ang kakita ka tong iparking anak os motor be? Mao to siya. Ngadto ra gud mo, bisag sa park lang mo maghuwat. Apura na mo diya, mura na mo sikuan, minyat nga ang lihok niyo, grabing kuan na. Layuda unsa nang oras ay gingan tabayagin mo kadlang pa ng mata. Karon guys, manggikan nami kay kuan. Hinahinay na sila lakaw tapos ako mga to sa ko sa picture. Nakauli migbalik diri guys kay ang live birth nila nga original na habilin. Grabing malasa didto nami sa munisipyo kay magpila na unta mi national ID karon kay nahabilin man ang live birth nila nga original. Nanguli na pud migbalik diri ni Laika kay kuhaon na mo diri sa balay. Nia na pud mis balay guys. Grabe yung kuan na ning lakawa gyud. Kanang gikapoy na biya ko kay kanang sige tag drive unya. Init na kaistanan karon. Grabe among plano gabi Gabi pa lang plano namo nga kadlawon nakamata nami kadlawon no tuod nakamatag kadlawon guys pero unsaon nga wala gyud kuha ng plano kay udto na kaistanan tan nangahabilin. Dili lali magsige kog kanang kuan maayo kaya ko ang plano kagabi pa lang. Nya pila gud na sila kabuk guys, 4 ka buok. Asikasuhon nimo sila sa mga ingon ana og nay mga angay asikasuhon. Nya di lalim. Dili sayon na pay gahig ulo, na pay dili maminaw, nay humok, nay dili. Grabe gyud ay. Na pay dugay kay mo mata kay murag mga kuan nan disco. Di karon nakauli migbalik kay unsa na ning sihitabuan nga ni amis balay kay gibalik na mong libert. Unya karon guys, ang balay diri way tawo. Si Papa asa na pud kaha nilakaw na pod way tawo diri sa balay. Si Papa tuwa na po siguro to dito sa iyang opisina. Abi na kog di siya mulakaw kay nanlakaw gud ang tanan. Mahimutang guys og dili siya kanang kalakaw. Karon guys, nangita na gid hinuon mi ani mga live birth nila. Kay kang bebe wala og asa gibutang og kinsay nagkuha. Nya karon nabaw na ino magpangita ani nga grabe nang udto ha. Diyos ko. Ako napungot gid ko. Napungot gid ko. Asa nga re? Nga di ba ni interview po tog apel si bebe? Guys among gipangita. Nawa na hinuon dire. Nawa na. Usaon na lang ni trabahoan mo kun si bebe. Usaon na ni trabahoan Why na lang apel si bebe ani? Kay wala man dayang live birth guys nya mao man to ipakita sa national ID. Karon guys, mobalik nami sa bayan kay nakita na namo ang live birth ni Bibi nga original. Didto ra di ay kang inday sa iyahang balay. Kay dili pwede nga karon dili makuan silang upat mahuman kay ugma na lang kutob unya tuan nami sa bayan ni uli lang gid mi diri kay para magkuha sa live birth ni Bibi. Nangita pagin mi sa live birth ni Bibi kay wala man diri sa gibutangan. Unya human naman to sila interview sa national ID nya kinahanglan man gid ang original di. Grabe gyud, human na. Nakita na namo. Maong mobalik nami dito sa munisipyo guys. So karon magkuan ako, mag-drive na ko. Unya apura na diha like. Pura na. Naas like ka. Pura na. Ibutan na lang diha sa bangko. So karon guys, mugika nami kay kuan udto na kaistanan. Unya mo ngadto pa mi sa barangay karon kay si Chacha ug si Bibi may naana sila sikando sa ilang vaccination guys. So karon alauna mo ngadto na pud ko sa baybay. Maong kisabay dili mapungot ingana ang sitwasyon. Unya upat ba ani sila kabuok. Oh nya ingon ko nga sige bahala mo dili mo magkuan ra asikasuhan ninyo ha. Ug kaya ba ninyo na asikasuhan? O di sige na pud sila yaw-yaw. Ala nga nagdili ko mapungot kay ganina pambuntag sayo. Wala madalang kanon, wala madalang sudan. Naglungag pa pag-abot ang uran sa nang urasa. Unya mga to pa mi sa munisipyo nagpa-develop ako picture. Unya karon ang nahitabo himbalik gihapon ko diri sa balay
Kay ang live birth ni Bebe mao lagi na gipangita. So karon guys kay nakita na muugi ka na pud ni padung na pud bigbayan. So ngadto na mi usa kay kanang mag-drive ko guys. So karon guys ni anak ko naabot na ko sa munisipyo. Unya wa man ni madikit di nang hulam na lang pud kog stapler diri sa staff sa national ID. So mao ni guys ang form mag-fill up na pud ko ani og hinay-hinay. Ayan, mao na ang form guys nga akong fill upanan, back to back na siya. Iuna na lang nako ang kang Laika, sunod ang sa likod ana guys kan tsa kay back to back man. Unya daghan pa kay kutsi-kutsi ni nga pangutana og unsa pa diha og kanus-a kanatawo taga diin ka. So sunod ani kami po kang James ni og kang Bibi. So karon si Laika na ana sa sulod. Og panduha na siya pero tsa na una na diha gipicture na. Ngayon guys, nandito na kami sa shop. Nakauwi na kami galing sa munisipyo. So, nandito na sila guys. Ayan. Kasi mamaya-maya, alas 11 na. Mamaya-maya punta na naman kami sa barangay namin. Kasi si Chacha at saka si Bibi, hindi pa rin nabaksinan ng second dose guys. So, ngayon, pupuntahan namin. Kasi ang schedule na sinabi is alauna. Kaya alauna pa kami pupunta doon. Sabi ko mag-ulit na ta sa balay kay para makapahuway. So ayan si Chacha. Yun hindi na kami mananghalian dito na lang siguro sa balay. Oy kay dito guys magastos ba. Kaya ngayon guys ay uuwi na naman kami doon sa bahay. Inapin ko na naman sila. Hindi tayo makapag-video guys kasi yung tripod ko sira na. Kaya ito na lang, kontento tayo. Hawak-hawak na lang sa cellphone. So thank you for watching.